sumusunod nga programa ay rated SPGO, istriktong panggurang only. Mapasigarbuhong idalat ka rin yung di istasyon. Pininto naman ho. Karin ka! Malaiman ka! Tama na ba, paminaw? Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, mayong hapon mga idol. Please magpatago ko sa pangalang Lovely. Minyo og may isa ka anak. Mag-unang palang kabulan Kuya Totoy o Lola Hubag. Kining akong problema, kabahin kini sa kinaiya sa kumbana nga makadismaya. Ang kanunay niyang pagdepende sa iyang mga ginikanan. Aban sa dili pa na ko padayunon ang pag-aso na konsuleran. Please, muhang yung una ko sa pagpatugtog sa kanta na naguluhan. Alone. Day, Maayo kay ni aka na dungoy. Si Junior ba, wanay gatas. Nahurot na magtong gihatag mo na akong kwarta. di ay. Sige day, wala ka balik. Mamalit ka gatas? Kung makapangahay ko kwarta nila ni Mama, mula sa ko palit. Maadto ka pa sa inyo? Di ka mauwa mo, sige ka nalang dito pangayo nila do? Nga nagmauwaw man ko. Nga sila rin may nag-ingon nga, muduol ko nila kung may problema ko. Maumang ka ha. Kuya Totoy og Lola Hubag, may trabaho nga kong bana, pero dili gid kalikayan nga usahay. Makapusmi sa kwarta. Ang dili ko lang ganahan ni Alan. Kay mudayon siyag adto sa imong ginikanan kung may problema min sa kwarta. Unsa? Ngano sa sunod tuig pa man? Day, mo man ay gusto na ni Mama magpapa. Ano ba, magatigom tagdako-dako para sa bunyag ni Junior. Dagan pa sila imbitahong bisita. Mo'y gusto ko nga kabunyagan ng atong anak. Ano mo yung simple lang nga to ang andamon nga pagkaon? Ang importante mao nga kabunyagan ng atong anak. Unya, unsa ko naman lang ang gusto ng Mama magpapa. Ato yung supakon. Kadali lang gani, be. Kasi mo mga ginikanan ni Junior. Kita. Nga naman di ay. Naraman di ay na? Kaya nga nung imong mga ginikanan pa mangyud ang imong abdon. Kinahanglan mo decide ta dong. Ang atong tingog una karon ang masunod, dili ang ilaha. Dong, hapit na atong wedding anniversary ba? Kinahanglan na tayong magsugod og tigom. Gusto sila si Mama ug Papa na magtipid taday. Gusto man sab sila. Aron nga doon na tayo makuot ba kung maginahanglan ta, dili ba? Oo, mas may connection ana sa atong umaabot nga wedding anniversary. Dako kayo. Ang punto sa akong mga ginikanan nga dili ta kinahanglan mo gasto og dako. Pero kasi naman ang mahitabo sa itong kinabugay isip ninyo, eh. Mau mag-celebrate ta. Simple lang lagi akong gusto para makamino sa gastos. Ayaw gani ko pagkawawi sa akong mga ginikanan na. Di ta mahimong magtuman sa atong gusto, okay? Nga doon naman yung mga ginikanan, ang hilabtanan sa kinabuhi sa ilang mga anak. Sama sa nahitabo ka na mo, Kuya Totoy o Lola Hubag. Halos sa ng desisyon, nagagikan sa mga ginikanan sa kumbana. May nangita di mo gani ha? Kinsa? Siya man ko na mo palit sa tong motor. Unsa man ni ka tinuod ha? Ah, tingalig si paring Ador today. Imo ding ibaligya ang motor? Oday, mamanig gusto ni Papa. Papa na sab. Dong, asa kay maayo kung mutay kag teacher's board. Malay na to, sortihon ka. Di makatudlo na ka. Dako na bayarog sundo ang mga teachers. Okay na imong nahuna-hunaan day ba? Bitaw dong. Kaysa mag-antos ka ng imong trabaho nga, kuwang kayo imong sweldo eh. Sige day, pagsultihan ako sa si Papa ug Mama ini. Ha? Para unsa? Suknaon ako sila. Kung musugot ba sila sa atong hunahunaan. Asa ka ng bahina? Kinahanglan pa nimong ikonsulta sa imong mga ginikanan? Decide pa daw sa imuhang sarili dong. Grabe ka naman po, uy. Kung saan naman yun yung imuha? Dagan higayon na magkabikil ni Alan tungkol ining problema ha, Kuya Totoy o Lola Hubag. Kung sa may nilikasulti na akong concern, hinaot nga inyo kong kahatagan sa inyong tambag. Di na nilang kutob ug dagan kaing salamat. Ang inyong magtatampo, Lovely.
Sa atong oras, 1:32, welcome sa itong programa gitawag kinig Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Adlaw Miyerkules, pizza 11 sa Mayo 2016. Direta sa ito ang unang letter sender. Asawa ng problema sa bana kay sigilag mamag papa. Kada taon-taon, hisgot mama papa. Dili ka desisyon siyang kagalingon, sigilag ingon og mama papa. Komento, suggestion, opinion, o banba, patalaga na sa text line 0910-85215. Sa to ang Facebook, Love Space Radio Space Davao. O sa 09 48 905 up 0910-85215. Nag-comment rin Tagalihok na lang, ikonsulta pa sa iyang parents. Pagkada kong binuang. Binuang, gid. Saan naman, mo naman yung kalaki sa iyahang bana na nagiging tawag, Mamas Boy, Papas Boy. Ketchup na nidili mamagpapa ni. Sa letter sender, mas maayo pa iyahan ng kasab-an iyahang ba nagtaman para makarealize kadili maayo na iyang gibuhat, puro na lang mamagpapa ang gisaligan lang paipo na sa mamagpapa day. Diuli na lang na siyang inahan gikan ni Bing. Lagi may pag-iuli na lang ni. Morning drama gahapon nga naputol ha, katulad tingala bitaw ka nga nganong naputol nya nawa nya. Morning drama gahapon nga nabayrusan. Karon naulian na. Bantog ra nabayrusan ang drama kay ang bana sa tuang letter sender na ampuday virus. Kaya Totoy Lola Hubag, wala pa na niabot sa saktong edad ng bana sa letter sender. Iuli na siyang amahan. Minamikiya ni Maria Lani, salamat. Mga naminaw sa Facebook, salamat kayo. Yan ako mabasa inyo ang comment kay di kay ko kaklaro. Sa klaro na ko. Kaya Totoy Lola Hubag may hapon, Mamas Boy, di ay nang imong bana. Basig wala pa na nalutas sa iyahang mama. Wa pag yun. Alaw na 36 sa itong oras ang tawagon si Lola. With a plini gamay, ano mong Lola? The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag Pas Butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Oy, abinakog ako. Kuya Totoy, sige raman ka kalit. Uy. Sige kalit. Sama day ko diri sa imuhang monitor. Late day ko. May nga po kang Juliet Gundaya, kang Tatsuki Jack Lloyd, o kang Hiner Cortez. Salamat sa inyo pagbuminaw. Katulad text sa text line, ingon nga, Hoy Labredyo, di man ko kasulod sa inyong linya. Sa iring-iring siguro to. Bini, pak ka na si Lola. Good afternoon la. Good afternoon po ni mo diha toy. Kusog ulan gahapon sa tagom na ulan nila. Wa Wala. malaguan gahapon. Wala ka abot. Ay naguwan ay pero kadiyot. Gabi Dili nang hapon. Ang hap. Oo, Di tama. ba na pa kadire? Oba, Nagilintano na jugay ko la. pastilan. Mo na ginite mailan lang Na- kinahanglan na jud ko mainom. Kinahanglan ni mong moinom og G-detox kay Mm. gibira na ka sa edad. Mura na nagkuan la kanang sakit sa tiyan ba. Sakit sa tiyan. Madala ka kung sakit imong tiyan, mawa pod imong memory. Ana din na. Ana na.
Kini ato ikaduhang unang letter sender la ikaduhang letter sender ni gapon nga naputol. Lagi. Hmm. Morning na kurap gahapon. Mhm. Bantok ra nakurap la. Okay, di ra mga politiko ang kurap ang virus pod. Daga na nagingon nga iuli na lang na imong bana sa iyahang ginikanan kay wa pa na O panalutas. o panalutas. Bitaw po doy kanang although simple lang murag kababawan pero makalagot po ning inani oy nga kung namo istoryahan sa imuhang partner moingot sa siya nga teka kay mutana siya kung magpapa kung okay ba ni kung pwede ba ning inani Mm. pero naunsa di ay wala ta ka nagninyo Kada taod-taod. Basik suguon ka palit bitsin dito. Time sa text na ko si mama kung musugot ba. o di ba ka nang kuan pang ka nang dungagan na to atong anak sa mga mananghid sa kong papagmama. Liman kala ibaligya ang motor la. Oh, Wa kabaw ang asawa. Sa basulti naman ala. bad po. Ha? Di man sa ingon nga, di na ta maminaw sa ginikanan kung naminyo na, pero ang desisyon ninyong magtiayon, Hmm. Ha? Kinahanglan. kinahanglan na mao tayong matuman. Hmm. Ha? Although, mas maayo po itong mga yuta kuan, pero dili po sa tanan na lang po. Over po tayo nga, unsa inyong sabutan. Muagi pa sa ginikanan. Yan. Ngay pagpermiso, Hmm. naunsi na. Kalibo ganing yun ani, maabot mo sa panahon nga eskwela ng inyong anak. Pangutanon gyapon nimo imong mama ug papa. Asa man ni paskilahon sila ba? Dito sa kuan. Hoy, naunsa man kadong. Hmm. Nganong manangid pa man sa irpat. Pag maestro, kay yayay na ba yung 50,000 na sweldo? Hmm. Ka, wanas to yan eh. Mag-DJ pa katay. Magpulis ko. Magpulis ka kay pilatong allowance 20. 30,000. Kanya ang sweldo 50. 50. Hapit na may perihag sildo ni kuan. Ayay. Oo. So, kung ikaw diha imuhang anak mo, naglibog kun sa course ron, gwapo, maestra ug pulis. Oo. Kaya dako og sweldo. Oo. In 6 years na nilang ligoon nilang kwarta tungod sa kadako sa sweldo. Pero depende gyapon na lang kay ang bata kung di ganahan na nga Aw, kurso. ka na lang po. Di po na to pugson. Hmm. Pero galibog ba? Asa siya paingon, di. Ma-offer ni nga kani. Hmm. Na may mga kurso, nagbitan na to ng edukasyon, na may mga practical courses karon nga hatag sa TESDA, Oh, kini mga kanang mga, siya tawag ani? mga general academic strand, Kaning dali lang maka-abroad. no, kana naman na sila academic track. Kana magpili mo ana. Kamu na yung mag-igo diha. Hmm. Ha? Ningo, negosyo lagi daw lang gwapo daw untang negosyo shabu. Pero barato na lang daw shabu ron. Tagpiso na lang. Kita ko sa Facebook. Gisale ang siyabo. Oh. Gisale Sale. kay hapit na mulingkod si Mia. Agi wa pa kay ginansya, umatay pa jud sayo. Hadlok ng mga kuanon. Hadlok. Sa mga nagnegosyo, itong mga chemical, patay. Na, magtago na kayo kung sa una, wag dito sa Davao. Nga kay karon kay Pilipinas naman. Wa, Asan lang wadto ani? ambot ninyo. Ha? So mga taga-tagom, magbahin na ta ninyo ani sa way pabuto. Ana ba si Mrs. kanila nga, nidawag do, mo na magduol naman kita sa victory party. Oh, Wala na gid tayo paboto. Okay, iban man ang firecracker. pwede naman po noon ng mga fireworks na lay isa ka lugar siguro. Na dito lang tanan. Ang fireworks, kuan gina sila, pwede man ang Oh, fireworks. pwede na, pero dito nalay isa ka lugar ba nga dito na tanan ba di nas mga balay-balay. Para di na pwede pabuto mga bata. Pwede sa sentro la. Oh, sa sentro, inana na lang siguro. Sentro, pwede gani bisag asa, bisag nasa balay. Mas hadlok po sa balay kay kuan Pwede gyapon. lang eh. Pwede gani sa kuan. Basta pwede. Oh, pwede. Pero sa Kasayang. Ha? Pag mugabas ka diha, mananghid pa sa imong papa. Mm. Ha? Di ka nang Mary Joy mission. Mm. Ha? Dapat iyan na lang ng diskarte, oy.
Agi ka ni Princess Gamo. Diyan. Sagdaan na lang ng bana, total, kayuhan man po na nila. Oy, may gani na, kay na ay, na, kay pakimama o pakipapa. Mm. Kaysa manguyab, ha? Panguyab na iyang bana lain. Mm. Kaniglin. Okay, mas mayo na ni kasi sa magbisyo. Oo. Mm. Mas okay pa ni nga bisyo pod. Mm. Grabe ang sinder, mamahon, papahon, bisag minyo na. Wa pa nalutas. Dukla na imong bana para makaamgo gamay kinahanglan pod na mo decide siya nga wa depende sa parents. May hapon ninyo diha. Agi kanit Isa Hernando. Sa ako message kuya. Panbiya ko nyo ever since as in sukad. Sige lang ko paminaw. Malipay ko hehe. Mersky Denny from Inayawan. Hi Mersky! Salamat, Merski. Pakigreet diri sa Marieta Tibungko. Sa mga taga Matina Pangipod ug sa mga ang tropa nako ang Bal Pamati. Mm. Murag bata ang bana sa sinder. Way sariling desisyon nga nagminyo pa man ka. I-greet lang ang Vernes family gikan kang Argilin. Hi kang Raquel Desmaa o kang Raquel Labura may hapon. Di sa Horel, maing hapon ni mo. Ha? Lupig pa'y bata na niya. Okay, painuman na og bahal para malimot sa ginikanan. Pwede. Kani James sa lugda. Wa pa na nalutas, tugatugag minyo. Hello myself. Hello yourself! Ako si Alvin Sususko. Akong iring uyab si Alvin Sususko. I love you, Park! Oo ba? Birthday na niya ron? 15 naman siguro si Tomas. 14. Pwede makita si Lola Hubag sa Facebook daw. Ipasalig. Magipasalig para ang tao kan mo butar og usab kay namoy word of honor. Tama. Ha? Ay, galimot o kuan. Manang pagkaon, isip pasalamat. Oh. Naraman na. Kung makalimtan na nimo ang tao, makaingon pod nga. Kuan na, nagsugod na siya, di na siya managad. Nagsukod na siya. Kundi mo lingi, ingnon og hilas. Gati. Congratulations! Karaw sa itong premiums kalendaryo karon taga Mahayag, Buhangin. 56 years old, 700 pesos na ang iyang premyo. Pilipina! Pamitan ko! Kung ano yung premyo diri ma'am, karon 5 hangtod las 5 or ugma gikan las 9 hangtod las 10:45 sa bunta. May hapon niya kang Sir Richard Villas. Ha? O kay Dave, ingon man kay Vanessa. Salamat sa pagpuminaw. Salamat kang Tessie Holden. Kinsa man na siya. Naminaw from Moreton, Bayak, Queensland, Australia. May hapon pod sa akong mga pamilya taga Brace Project Bago Aplaya from
Iliman family. Salamat si Bugminaw. Ya totoo na tika daw letter sender tangi ha. Ako na lamang si Totoy. Ako na lamang si Lula Hubag. Bida ko nga. Hilason! Lain na ni mula oy was man ko gitiwas og basa. Minaw baya mi. Kasi mo gitiwas. Kanya ka ba kung pagkainom ko na kay GD Talks Plus Herbal Capsule dia. Dari magdungan ta ginom. Migimok na usab ang akong ubol-ubol. Maing hapon sa itong letter sender sa mga asawa. Maing hapon. Maing hapon sa mga nakarelate nga doon ay banang samaan eh. O asawa bagka nga samaan eh. Nga dili ka decision sa iyong kagalingon. Ang kami niyoon, dili ni pareha sa bata pa mo nga magdula mo di nakaganahan mo uli na ka sa inyo. Dili ni pareha sa bata pa mo nga di nakaganahan mo padapli na lang ka igo na lang ka mo tan-aw. Ang kami niyoon lahi ni. Kinahanglan ni og duha ka utok nga maglihok. Duha ka tawo nga maglihok. Vice versa magsinabtanay. Kung di mo magsinabtanay, diha magsugod ang komplikasyon, diha magsugod ang problema. Kung saan klaseng problema, samaan ni karon dili ka decide ang imuhang banal letter sender kung di pa mananghid sa iyang ginikanan. Siguro, kanang iyahang style, wa pa na siya makaamgo kaayo nga minyo na siya. Wa pa na siya ka-realize nga minyo na siya. Ang iyaha karon nga naa ka, naamoy anak. Anak lang ba? Dili siya ka-decide siyang kagalingon. Kinaanad pa siya nga magsigig. Yango-ngo nga to siyang ginikanan. Kung buot yun yung mga unaon, ang background na ng bataa o ang ihang ginikanan, lig-on kayo. Nahulog bitaw nga ang foundation sa bata pagdako. Gikan sa gamay pa siya hangtod didako siya, naara siyang ginikanan. Og way laing gibuhat ng bataa kundi mutuman sa iyahang ginikanan. Loving na nga klase nga bata. That's a good side. Pero ang bad side ani, kadako na siya karon. Og di na niya kinahanglan nga magsigi gyapon buhat sama sa mga gibuhat niya kaniadto nga di naman pwede i-apply in taon karong panahon na kay minyo naman siya. Isip asawa day, na naman yun na, di naman na pwede ibalik ni mo nga ito siyang ginikanan, na naman mo anak, minyo naman mo, muna ni pagsulay na ni sa inyong kinabuhi. Hagit na kini sa inyong panag-uban, isip minyo. Wa magi minyo nga, wa ni agi problema. Klase-klase mong ginang problema maabot sa itong kinabuhi, di ba? Kasagaran, kwarta, kasagaran, kanang away sa manag-asawa bitaw nga. Nailaing kuan, nailaing affair. Ang uban pod na ay bisyo. Mga kuan na siya, mga normal ra na nga sitwasyon, gitaw ra man ta. Isip asawa, buhat ay mong part. Unsa may buhaton nimo para makarealize nimo ba na? Kasabi mo ba na? Kaya di man na madaay mong ba nag-story-storyag normal ra? Kasabi mo ba na? Ipakita nga disagree ka sa iyahamang gipangbuhat nga magsige na lang siya pa-approve dito siyang ginikanan. Ipakita, asawa ka, dili ka estatwa diha sa inyong balay, nga mutando na lang sa mga gusto niyang mahitabo sa inyong kinabuhi. Ipakita nga na kay pulos anang balaya. Usahay man good.
Ang tao, kung di na mo di na makayag istorya tinarong, kinahanglan na awayon. Bisag unsa kaisog ning laki, kung nagatuod ko, bisag unsa ni kaisog ang laki. Pag magyaw-yaw na ang asawa, mapuno na ang asawa, muhilom ni. Yan na po'y uban, musukol ka asawa, ambot lang unsang klase mga tao. Ikaw asawa, ikaw ang nakabalo sa abilidad sa imong bana, wa may kabalo sa abilidad sa imong bana. Kabalo ka sa kiliti sa imong bana. Kabalo ka sa mga kaisog sa imong bana, asa kutob ang kaisog. Kabalo ka asa kaon ng iyahang weakness. Muna kinahanglan imong buhaton dai. Doyo sa imong mga pagpaningkamot, sama sa mga politiko nga nanagan ron, naningkamot na sila para makadaog. Pero ningon lagi sila nga sometimes ang imuhang best kuwang pa di ay. Ngunang kinahanglan na kang mag-ampo. Mag-ampo ka day, letter sender, kung ito may gituhuan ni mong Ginoo, mamuro ka man o Kristiyano. Pag-ampo. Kay isa ra nga itong Ginoo. Dahil nagulat ra na siya sa imuhang pag-ampo. Nga ikatabang niya. Total, gibuhat naman ni mo ang tanan. Kung gibuhat na ni mo ang tanan, ulatan na lang nga huwas-huwasan na imong bana. Makarealize na siya. Ano na anday, wala importante aning kalibutan na. Walay butang nga perminte aning kalibutan na. Nagi kausaban ng tao. Kausaban sa kayuhan o kausaban sa di maayo. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.